Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Okay, happy Monday sa tanan. Onya, welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay, sa mga turista nga ganahan musuroy diri sa lungsod sa Matalom, ato gayong suruyon ang Matalom Tourist Destination. Unsa pa may mga masuruyan sa lungsod sa Matalom. Okay, ang atong primero nga tourist attraction diri sa lungsod sa Matalom mao ang Canigao Island. Unsa may naas Canigao Island ug nganong musuroy man mi didto. Mao ni guys ang ato ang Canigao Island, kuan siya guys, murag paraiso sa lungsod sa Matalom kung diin ang mga bas ngadto pino niya mapildo nimo relax niya. Og namoy mga barkada, namoy mga pamilya, pwede mo moadto kay kuan mas nindot siya nga lugar niya, komportable tang mo magmuni-muni ngadto. Ikaduha nga tourist attraction diri sa lungsod sa Matalom mao ang Hitoog Cave. Mani guys, Hitoog Cave. Nga, unsa may naa sa Hitoog Cave? Nganong moadto man ta? Ang Hitoog Cave guys, adunay fresh water, unya adunay cave na tay lagon ngadto. Unya gihimuan po to og swimming pool kung diin pwede tang kuan ngadto maligo, unya pwede tag mag-relax pod kay ang tubig ngadto guys super kabugnaw. Nature jud siya nga swimming pool with cave ngadto. Unya og namoy mga friends atong dalhon ngadto. Ang atong mga friends niya simentado na nga to guys, pero naay gunad sa basketballan padung sa cave di pa siya simentado, pero 90% or 95% simentado na nga to. Ato gayong suruyon ang ato ang Hitoog Cave kung diin mas magkuan tangad to, atong bisitahon jud ang ato ang Hitoog Cave, ang Matalom Tourist Destination diri sa lungsod sa Matalom. Ikatulo, oy asam din ni mahimutan ng Hitoog Cave di ay. Naani mahimutang sa Barangay Hitoog. Mukuan mo sa habal-habal guys dahil sa skina sa Santo Niño, maingon man nga maligo mo si Hitoog Cave nya tudloan ra mo guys ngadto. Ikatulo nga ato ang Matalom Tourist Destination mao ang Mayahay Falls. Unsa man ang Mayahay Falls di ay ug asa dapit. Naani mahimutang ang Mayahay Falls kani nga drawing guys. Kana. Okay. Ang Mayahay Falls guys, naani mahimutang sa Barangay Alibado. Adto gyapon ni agion padung sa Hitoog Cave, pero di ra dya mo abot sa Hitoog Cave kay Hitoog Cave unahan pa man to sa Barangay Alibado, mo tipas man ka. Kaning kuan Mayahay Falls na ani mahimutang sa Sitio Mayahay. Anha na agion diri sa kuan Barangay Alibado niya motipas ra kanto ba. Unya ang ikaupat nga kuan atong tourist attraction diri sa lungsod sa Matalom mao ang Magungong Spring Water kung diin na ani mahimutang sa Barangay Tigbaw, Matalom Liti. Adto ni agion sa bato niya ngadto sa kuan na nari habal-habal ngadto nga mo kuan guys. Murag kanang Santo Niño bato niya mosumpay ni dayon sa Barangay Tigbaw. Nga simentado nga to pero nay portion nga di pa simentado. Pero super siya kabugnaw guys ang Magungong Spring Water diri sa Barangay Tigbaw, Matalom Liti. Ang ikalima mao ang Pangas Falls. O ganahan og mga adventure, super kalawom, naa po ni mahimutang sa Barangay Alibado niya, unahan ni sa Mayahay Falls guys, pero mas nindot po nga to guys, adventure jud ang atong Pangas Falls, pero di pa niingon siya nga develop, pero mas nindot siyang view guys niya, super kalawom po nga to. O ganahan mo mga adventure nga liguanan diri sa lungsod sa Matalom. Napatay daghan guys ngadto sa Barangay Monte Alegre, natay cave pod ngadto o ganahan mo musuroy ngadto sa
barangay Montealegre po na as Altaginis Falls na po ni siya nga to falls nga to pero alayo ra pero mas nindot siya guys ako ning giadto ang gisurvey unya napunta sa Tubo Falls nani mahimutang sa barangay Altavista ba ni or kuan something sa kuan padong sa Templanza. Okay. Ako mang hinaot nga ato gayong suportahan ato gayong suruyon ang Matalom tourist destination aron mas mudaghan pa ang mga turista nga moari sa lungsod sa Matalom. Unya sa mga negosyante day nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mo tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom jud sa pagkatinuod guys, nanginahanglan jud og mga investor nga mo put up og business diri sa mong lungsod. Ako mang hinaot nga mosanong mo guys ato gayong suwayan kung unsa kanindot ang lungsod sa Matalom. Unya kuan bitaw? Unya basig kuan pod kanang ganahan mo musuroy sa ato ang Matalom Boulevard kung diin natay magmuni-muni tangad do pero sa wala pala may mga tindahan guys pero akong gipaning kamutan nga makatinda tangad to due to public demand kung diin ang musuroy ngadto manginahanglan og mga pagkaon, mga chichirya, mga mani, mga tempura, hotdog, mga tubig, beer, mga kuan. Ang gipaning kamutan kay maunay ang advocacy guys nga mobibo ang ato ang Matalom Boulevard. Please support sa akong advocacy nga pagpabibo sa Matalom Boulevard diri pod sa ato ang merkado sa lungsod nga mudaghan pa ang mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa atong lungsod. Ako mang hinaot nga mosanong tong mga negosyante nga ganahan mo put up o business diri sa mong lungsod. Basi ganahan guys among kuwang diri guys mga mall mga supermarket basi ganahan mo charot mura po charot po ning kuana. Pero tinuod bitaw guys kanang nanginahanglan jud og ang lungsod sa Matalom og mga negosyante. Example, og na mo'y daghang isda, pwede mo dire mo bagsak og isda kay mao man ni kuwang mo dire mas mudaghan ang kuan, mudaghan ang mga produkto, mas amo barato ang mga baligya kay mas kuan man makamurag ang mga negosyante dili makapalabi og pataas. Nya sa mga kuan di ay og daghan mo buwad pwede mong mubagsak dire sa lungsod sa Matalom og daghan mo mga prutas pwede sa mga farmers sa lungsod sa Matalom. Ako naghangyo nga ang atuang kuan mga produkto ari nato atong ibagsak sa Matalom nganuman nganong dire man. Mao man ni guni nahitabo guys nga atong mga isda adto ipang kuan ibaligya sa laing lugar. Pag atong mga prutas, mga panakot, mga utanon ngadto sa laing lugar which is nga dili maayo nga practice guys. Dapat dinhira sa ato dapat lagi mas aduna tay mahimo nga tabo kung diin mao po ni siya'y dako po ni aspect or epekto kung diin aduna tay tabo mas mobibo ang atong lungsod. Ang atong pantalan ongoing ni ang pagtrabaho, ang atong Matalom Boulevard ongoing, ang atong mga farm market road ongoing pod para naghimo jud ang administrasyon para mahatagan og maayong road or daan ang mga Matalom nun which is nga di patanan pero gianam-anam pa ni guys. Naningkamot ang atong administrasyon headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio o mga konsihales nilang vice mayor, mga konsihales sa lungsod sa Matalom naningkamot jud og mga maghimo og mga programa o proyekto nga para sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay? Ang atong tourism building ongoing ang pagtrabaho ang anuman naghimo man tag tourism building tungod sa aron makiter ang panginahanglan sa mga turista or punpuhon guys na natay modunggo nga padung sa Cebu
padung sa Bohol nya Canigao Island ato sa mga isla na pohon-pohon. Magampo lang ta, magtinabangay lang ta matalumnon para ma-realize niya na natay pantalan pohon, na natay terminal para sa mga bus ari agyon sa Barangay San Pedro padung sa Barangay Santo Niño. Mukuan na sila guys niya diri sa Biwok. Ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay? Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mo tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang ato ang Matalom Boulevard, ato gayong suruyon, natay padungat daw niya, natay tinda-tinda ginagmay, due to public demand lagi nga nanginahanglan pod ang musuroy og mga pagkaon o mga tagay-tagay. Once again, please support sa akong advokasya nga pagtabang sa mga turismo sa lungsod sa Matalom, pagtabang sa mga ekonomiya sa lungsod sa Matalom, o pagserbisyo sa katawhan, pagtabang pod sa administrasyon niya matlami lagi yung tagay sa natay kuan kanang natay tabo nga ma-create niya dako ang punig epekto kung diin mas mobibo ang atong lungsod guys, kay mas budaghan mga negosyante nga moari sa atong lungsod. Once again, og advance Merry Christmas og Happy New Year kanin yung tanan ang katawhan sa lungsod sa Matalom, og magkuan jud karon nga panahon na kay Pasko man lagi, magtinabangay kita magkahiusa alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalom o panagiusa sa katawhan. Iko pipi andam mutabang sa administrasyon, andam mutabang sa ekonomiya sa lungsod, andam mutabang sa turismo ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay? Nga ako magayon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod. Once again, thank you og advance Merry Christmas og Happy New Year kanyong tanan Matalomnon. Good luck og Happy Monday sa tanan. Iko live diri sa Municipality of Matalom niya kanang October 10, 2022. Niya at ako mang hinaot sa mga negosyante nga ato kayong suportahan or atong suwayan ang pagnegosyo diri sa mong lungsod. Please support sa akong advocacy nga mas mudaghan ang mga negosyante, mas ang ato pong kuan di ay ang mga ato ang kalahi naghimo og livelihood para sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan sila para maupo ni usa ka aspect or doon na po ni epekto sa ato ang ekonomiya nganong doon na may epekto sa ekonomiya ang gibuhat sa kalahi diri sa lungsod sa Matalom. Kay ang mga tao aduna na sila income, mo generate sila income, mo generate sila kanang panginahanglan or panginabuhi sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ako mang hinaot nga magpadayon adunay mga asosasyon nga mo mutabang pod para mas mo mulahutay ang anay murag kuan kanang naay murag kanang steady ba ang pagkuan sa mga livelihood sa atong lungsod. Kay makatabang po ni sa katawhan, makatabang sa lungsod o makatabang sa ekonomiya sa lungsod sa Matalom. Once again, thank you og advance Merry Christmas to all Matalomnon.